Tan, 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 tan. Ballerina cappuccina. Tung, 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 sahur. Magluto-luto ko karon. Tapos magbalay-balay. Kay wala man ko kailam og cellphone ni mama. Mauto, magdula-dula na lang ko. Ang akong lutoon, katong gikalo ni cappuccina. Unsa pa idi, kape. Lingaw na pud kayo ko ba? Bahalag ako ra isa. Basta ma-enjoy ko. May gani kay nakit-an ako ni sundang ni papa. Pangkarit og lubi. Tapos luwag ni mama nga gwapo kayo. Muadto na ko sa akong balay-balay. Basig naguba na turon. Mag-ayo na puguron. Tan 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 tan. Hawda gid ako muhaling oy. Makaluto na jud ko atong gikalo-kalo ni ballerina katong kape nga cappuccino. Unsaon man to pagluto ha? Color brown baya to, lisod kayo. Ha, magluto-luto na lang ko gulay oy. Maayo pa, dili pa ko maglisod. Gulay nga pa ko. Gulay nga pa ko. Tama. Muadto na ko. Kay magluto-luto na ko. Tok-tok tugaok, tingog sa lamok. Bangon, bangon, batang tulog. Ang adlaw ni sidlak na. Ako gadula, dula pa. Bahay kubo, kahit munti ang halaman doon. Tama naman siguro ni. Daghan naman siguro akong maluto ani nga gulay. Tapos, patilawon ako si mama sa akong gulay. Kay paborito man niya nimpa ko. Tapos, ug baganahan siya sa akong luto, pahilamon ako niyag silpon. Unya, makatanaw na kong gingkoy. Tan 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 tan. Lami jud kay siyang puro mabay, sinabawang pa ko. Lami kaayo ni karon ba? Paborito ba yun ni mama? Tilawan daw be? Kalami! Hala, naanapod guro si Agata diri ba? Kaya na naman po'y nag-aso. Klaro kaayo, nagluto-luto na po ng gulay hinungdan ba? Nanghilabot na po siguro na sa kaldero sa iyang mama. Kanig yung bataan ni ba, badlungon kaayo. Time pa. Hadlukon kaya na ako ni siya para mudagan siya. Tapos, kuhaon na ko yung kaldero. Tama. Tapos, kasabaan siya sa iyang mama, kay giwala niya ang kaldero. Ha? Pantay lang kakaron. Oh! Kuy! Hala! Unsa to? Day, nganong nakadiri? Hala! Ingon ba ya si mama nga na daw agta diri sa mangga? Day, uli. Kay kaunon ti kag di ka mo uli. Hala! Kaunon daw ko! Muli na lang ko ay! Ha? Uto-uto. Karon, kay nilakaw naman ka. Kuhaon ako ng kaldero nimo. Agata, uto-uto. Ha? Yabon ako ni. Wow!